Gibidas sa mga local artists ang ilang mga obra maestra sa gilusad nga first art exhibit sa Pentanueve Art Gallery sa Barangay Tambo, Babac District, Island Garden City of Samal nitong Sabado, Oktubre 8. Makita sulod sa art gallery ang mga colorful ug nindot nga mga paintings. Dunay mga butterflies ug abstract painting nga gama sa acrylic. Sumala sa mga artist, kini ang unang higayon nga dunay gihimong art exhibit sa Samal Island. Gamayang background sa Pentanueve. Unsa ang Pentanueve? Ang kaning number 9 manggod, symbolic. It's about wisdom. So, ang number 9, maturity stage sa kinabuhi. So, sa kaning maturity stage, kabalo ka na mosabot unsa ang kinabuhi. So, guided sa wisdom ang Pentanueve, to be compassionate to human life and mas valuable ang mas valuable siya kaysa self-serving way of life. Sa art naman, sa art making, ang number 9 symbolism gyapon siya. Pero it's about completion. Kaning process in art making, muagi siya from conceptualization, tapos execution of idea, and the last stage is completeness of the whole idea. Nag-iisang gallery sa Samal Island as of the moment. Tapos, it all started manggod 9 years ago. Katong panahon nga depressed nga punong-puno ng confusion sa akong kuan. Tapos ginatukod ang among building dito sa Mambago. Nagkalat ang mga paints sa klase din. Kuan lang to nga nagdula-dula ko sa kanang black and white nga paint ba. Then dito gid siya nag-start nga murag na love na ko ang kaning life, kanya pagka-artist sama sa giingon. Tapos sa una pa ko nag-long na mabutangan og kanang justice sa akong mga ginapaint. Tumong sa art exhibit nga mapasundayag ang talento sa mga artist sa paghimo og nagklase-klaseng mga paintings. Busa nalipay sila kariyon og kabilya nga dunay gilusad nga aktibidad sama niini nga makatabang sab aron maila ang mga artworks sa mga local artists. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.